Kita mo aning keeping guys, keeping. Problema kay wala me. Dibol. So mag-amot na ang daog nato sa bingo mo na ipalit at dibol. 2, 4, 10, 12, 14, 16, 18, 10. Ilan naman na, cashier? Yan pa ba hindi, oh. Ay, gali, masigit ang kadaog anig bingo. Apot, pila. Pila to. Balit mo, hindi ko dito ka, isa kalapad. Oh, sa kanang kuhan, Eh, diya. mag-ahoy pa, min. Pagkapungan, 10, 20, 30, 70. Si Anil na yung palit. Dito lang apin, no? Yan. Pagkita din ang uwin. Eh, maghaling mo, uy. Oh, magaling ka. Wala. Purom na, guys. Luto, may keeping. Ay, Lian, dire lang sa landong, Lian. Condense. Ha? 95 Dahil condense. Tangon lang ang kulang. Huwag na kulang. Condense oil. Koron na po. Oh, kuhanin niyo. Basta mo atang na may 5 dalan. Kaya baluto rin keeping. Keeping. Ayaw doon. Nasa yuta. Daan na ako. Sige, dira. Naikahoy yan ang kuhan din ay. Okay, sugod ng krimen, no? Sus, kinuha ko ng grupuha pagkapait. Basta na ay mo palit ay ha, tag-cheese na yun. Basta na ay mo palit, tag-cheese na yun. Ang dali. Ay, very good! Kuy! Ngahoy ta, kay maluto tag-keeping. Ay, yatex, iluwilir naman ang uban. Ay, kalooy. Anak yun, mga anak. Galing. Tutuklod mi, kinsay mo hula mo kalaha. O, si Lisa magaling. Alilis, bili ng kuwan. Si Lisa magaling. Ano yan nila? Gamay naman. Hindi, uy, close. Yeah. Oh, close yun ang ilang Monday. Oh, sorry. Morning guys, dugay na gyud kay mi makaluto. So karon magluto mi keeping. Hello, yan ang isa ay nagsentimental kay mama ulay right. Padala na to guys. Basta madato na tani itong YouTube. Ulan sa tag madato. Lab mi didto lab, mag-vlog ko didto. Kay din ang tungkuan mo. Uban yung ko. Sa ubanon ko nimo. Lagi. Dagan mo. Lang kaya na. Ay sus. Pobre magod kaayo mi. Pobre dyan mi kayo love. Na. Siya pa to sa ilang balay eh. Pobre daw kay sila. Sa mana. Samot na ni si vlogger. Very poor yun. Poor doon. Maning kalahang puti. Uy! Agay! Lokdo ah! Di lang mi anak, Chi. Uy, puti makayo. Lagi mo, wala man lang mi Rixi. Na may ka Rixi. Ayaw, wala mi steel wool. Mi tubig. Wala man lang mi Rixi. Ayaw, uy, dagang kay kagtrabaho diya.
Kurinta ko ah. Ingon man gud mo nga kulang ang 5. Damihan. Ano, may luto. Uy, Pagkuhan ka kay apay luto sa grabe. Ay go. Di, count na dahil ko ba yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Walo ra yun meron guys, walo. Saan tumboy? Asa ko ng tumboy? Ayawan. Paborito kag yun ay. Wala giturga. Okay, ano na lang? Cook daw. Dami. Pag-diet, Andrea. Ay, bago-uwi kang namahaw. Ay. Lami man dyan ang lumayagan. Lunod ang plaka. Unahon ang rock and roll. Ay, saba ay. Kay basi, musuoni sila. Lunod ug una ang sweet music. Plaka. Inaton din na. Wow! Taginan siya rong adlaw ay. Plaka! Naisip music, naitanggo, naibaili, rock and roll. Grabe, di man mo iyang mga lipuris. Lagot na bigay kay ni siya. Siya pa'y nangahoy. Pulo, walong takabuok. Puro tabayo ko ani, klarong unong. Kung buhat ani, paig ditso. Kuan, painiton ding uwil, kakhaan. Jadi ni, okay? Wala may kuan. Tagaan na mong keeping ha. Wala lang may kuan ka ng... Wala lang may latik. Condense lang kay wala na yung kuan. Okay. Ah, sige na, sige na. Isa. Okay. Hindi na serve yun. Ang video mo. Okay? Ako, dera, oh. Hindi lang ako. Yan! Agala, may kundi ay ang condense isagol sa kuwan. Keeping. Tulo na! Ilom na! Ang tama na? Naburang? Napakunsir ba yung cake? Barampat ng paa, oh. Tagak-tagak ng condense.
Kada! Sisisit! Nakuha na, kaya ito na. Yay! Ate, mapasok te! Iris na po na. Kaon at tungkuan. Busy kayo lang mga bakba o kinaon guys. Oh. Thank you for watching.